Ang sinugdanan sa bagubo. Sa sinugdan dihay nagpuyo nga usa ka lalaki ug usa ka babaye, si Tuglay ug Tuglibon. Ang ilang unang mga anak lalaki ug babaye. Sa diha nga sila igo na nga panuigon, ang bata nga lalaki ug ang babaye miadto sa halayo tabok sa mga tubig sa pagpangita sa usa ka maayo nga dapit nga kapuy-an. Human mibiya ang unang lalaki ug babaye, nangatawo ang ubang mga anak sa magtiayon. Apan nagpabilin silang tanan sa Tsibulan, sa bukid Apo uban sa ilang mga ginikanan. Hangtod namatay si Tuglay ug Tuglibon ug nahimong espiritu. Wala madugay human ni adto miabot ang usa ka dakong hulaw nga milungtad sulod sa tulo ka tuig. Ang tanang tubig nahubas, mao nga walay mga suba ug walay tanom nga mabuhi. Sigurado miingon ang mga tawo, gisilutan kita ni Manama ug kinahanglang moadto kita sa laing dapit aron mangitag pagkaon ug kapuy-an. Busa nagsugod sila. Ang duha miadto sa direksyon sa pagsalop sa adlaw, nga nagdala sa mga bato gikan sa suba sa Sibulan. Human sa taas nga panaw nakaabot sila sa usa ka dapit, diin adunay halapad nga kaumahan, sa kogon nga balili ug abunda nga tubig, ug didto sila mipuyo. Ang ilang mga anak nagpuyo pa sa maong dapit ug gitawag sila og Magindanaw. Tungod sa mga bato nga gidala sa magtiayon sa ilang pagbiya sa Sibulan. Duha ka anak ni Tuglay ug Tuglibon miadto sa habagatan, nangitag balay ug nagdala sila og mga basket, baraan sa mga babaye. Sa dihang nakakita silag maayong dapit, nanimuyo sila. Ang ilang mga kaliwat, nga nagpuyo pa ni adtong dapita, gitawag og baraan o bilaan. Tungod sa mga bukag sa mga babaye, busa ang mga anak sa unang magtiayon